kundi na ay purpose si Lord, that is to worship and to serve God. Amen? So dito maglangan atong ablihan atong mga Biblia sa Genesis 19. Muna isumpay sa atong gihisgutan ni agi nga Sunday sa Sodoma o Gomora. So ato nakatunan nga ang kalayaan mga kapatid, no, Tagalog ko gamay sa mga kuanan ni tungod kinati Tagalog nga igsuon ni so ang kalayaan, ang tunay na kalayaan kanang malipay si Lord, malipay ka nga malipay si Lord unya dili makapandol sa uban, no? Kay di man tanan tong gibuhat insakto sa Ginoo og makapalipay pud sa uban. So gamito nato ang atong kalayaan para malipay ang uban, malipay pud labaw ang Ginoo mga igsuon. But praise God, salamat ni Jesus Christ nga naghatag nato og kagawasan. Amen. Wa na tanaw lipon sa pagbuhat sa mga buluhaton sa simbahan para malangit ta, batungod ni Jesus nakaangkon ta og kaluwasan. Nga ang atong kaluwasan dili na sa pagbuhat kundi pinaagi sa pagtuo og sa atong grasya ni Ginoong Hesus nga atong gihatag sa atoa. That is why kitang tanan wala tanaw lipon sa pagpakasala. Makasala man gyapon ta pero dili na ta nagkinabuhi sa pagpakasala. Amen. Salamat gid na sa grasya ug sa giya ni Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi. So karon sa pagpadayon igsuon sa ato nga pagtuon mo ni ang time nga nakagawa si Lot og duha niya ka anak nga babaye, nya nga asawa niya kanamatay man tungod kay minglingi siya. So Genesis 19 verse 30 to 38. So akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog atong tahuron ang pulong sa Ginoo sa pagbasa sa iyang mga pulong. Genesis 19:30 hangtod sa 38. Nana ba ang tanan? Amen. Atong dungag basa, ingon ang pulong sa Ginoo tungod kay nahadlok man si Lot pagpuyo didto sa Zoar, siya og ang duha niya ka anak nga dalaga mibalhin ngadto sa kabungturan diin mipuyo sila sa usa ka langob. Unya ang magulang nga anak miingon sa iyang manghod, nagkatigulang na ang atong amahan ug wala nay lalaki nga nahibilin sa tibuok kalibutan. Sa pagpangasawa kanato aron makabaton kitag mga anak sa naandang paagi. Busa hubgon ta ang atong amahan aron makahimo kitag pagpakihilawas kaniya og makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Verse 33 ni atong gabihuna gidalita nila siyag binok ug unya nakigilawas kaniya ang magulang niyang anak. Apan wala siya masayod niini kay hubog man siya kaayo. 34. Pagkasunod adlaw ang magulang niyang anak miingon na usab sa iyang manghod, nakigilawas ako sa atong amahan kagabi o karong gabi hubgon na usab nato siya o ikaw na usab ang makigilawas kaniya aron kitang duha makabaton og mga anak pinaagi kaniya. Busa niadtong gabiuna gihubog nila siya og nakigilawas kaniya ang manghod nga anak. Apan wala gihapon siya masayod niini tungod sa iyang kahubog. 36. Sa ingon niining pagiha nagsabak ang duha ka anak ni Lot pinaagi sa ilang amahan. Ang magulang ng anak ug batang lalaking ang iyang ginganlag Moab ug siya mao ang amahan sa mga Moabihanon. Last verse, ang manghod ng anak usab og batang lalaki ug ginganlan niyag Ben-Ami. Siya mao ang amahan sa mga Amonihanon karon. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamanan, salamat Lord sa kanindot sa imong mga pulong. Salamat sa tanang gigamit nimo para magpadayon nimo nga buluhaton Ginoo. Salamat sa mga pagdayeg nga naghatag namo og inspiration, kagaan sa kabugat sa kinabuhi o paglaom Ginoo sa umaabot nga mga panahon. Salamat pud Lord ning pulong nimo imo ning himuong tin-aw masabtan sa mata kusa og hinaot nga mag-change ni mag-transform ni sa among mga kinabuhi, Lord, gikan sa unahuna ngadtos binuhatan. Salamat Ginoo sa balaang espiritu tungod kay wala may mahimo kung wala ka. Ikaw ang magpahiluna sa mga mensahe o magpasabot sa kada usa namo Ginoo. Amo ning gisalig itugyan sa pangalan ni Jesus. Amen. Manglingkod ang tanan og mayong buntag. Magandang umaga sa lahat. Mga kapatid, na sa mong tapad ba, magandang umaga sa iyo. Awkward kay ni mo Tagalog ning on ba? Sige lang. Okay, so ning kabuntagon nita magdugay ang atong isgutan ang dapat maka-influence nako. So, sa may Tagalog gani ha? So ang nararapat na maka-influence sa aking buhay. Tara.
So unsa may dapat maka-influence sa atong kinabuhi mga igsoon? Tanan mo ingon influence. Balik influence. So what is influence? Unsa may influence? Unsa man ang influence? Maka-influensya nimo, di ba? Ito na madunggan sa kanunay nga influence. So karon atong sabto ning pulong nga influence. Kining influence gahom or butang nga makaapekto sa pagbag-o sa hunahuna og desisyon or pamatasan sa tao. Kining influence igsoon dako nig epekto sa atong mga kinabuhi, kinaani gahom nga makaapekto sa atong pangunahuna. Tanang ingon unahuna sa atong desisyon. Tanang ingon desisyon o sa atong pamatasan. Tanan nga imong isulti, lahat ng bagay na iniisip mo, ginagawa mo, sinasabi mo, naay naka-influence ana. So nakasabot sa point. Kining influence igsoon gikan siya sa kining Latin word, ang original word aning influence gikan sa pulong nga influenza. Tanang ingon influenza. Which means gikan sa word nga flu. Kaya mo ng word nga flu? Unsa man ang flu? Di ba kung masakit mo, mutumar mo og bio-flu. Para asa man ang bio-flu? Para hilanat, tambal sa sakit sa lawas, sakit sa ulo, sakit sa kuan, mabangon ka sa bio-flu. So unsa man dining flu? Kaning flu mga igsoon, sakit nga makatakod. Di ba naate gitawag nga sa COVID-19, naate gitawag nga COVID, di ba? Virus. Kining virus igsoon makatakod siya once nga mapiskan ka sa laway or mahanginan, matakdan di ba ka? Sakto ba ko? Mao ni si gitawag nga flu. So napoy gitawag nga katong monkeypox na mga pox nga makatakod sa ato mo ni gitawag nga flu, sakit siya nga makatakod. So laktod pagkasulti kaning influence mura na siya sakit igsoon nga makatakod nimo. Dili lang ang flu nga sakit ang makatakod nato, but daghang mga butang ang pwedeng makatakod nato igsoon. Amen. Kay kaning influence dili siya itudlo pero maghatag nimo kausaban sa imong unahuna pamatasan og desisyon sa kinabuhi. Tanang maingon influence. Daghan sa ato igsoon nga daghan tag mga ginabuhat, pamatasan, behavior, sinultian, mga pagsuot, design sa imong buhok, design sa imo ang balay, unsa imong gibuhat tungod na kay naay naka-influence nimo. Nakasabot na sa word nga influence. Makatakod siya nga butang ba nga mo hinungdan nga ing anak ka karon tungod kay na-influensyahan ka. So unsa may mga butang nga posibleng nag-influence sa atong kinabuhi, sa ating pananamit. Di ba? Nakakuan ka na ang tanan nimong gisuot naay naka-influence nimo na nakatakod nimo. Sa mga batan-on, ang ilang buhok, mura sa una, atong mga buhok, kay pinamuhoks man to, pinanao. Diba? Dancer man ko sa una, na yung mga tingkoy-tingkoy, dire. Pero karon kabantay mo sa mga buhok, sa mga batan-on, pinaopa na. Anya nga siyak, di ba? Ano, pinaplatap, iminida. Kabantay mo sa mga buhok ron. Ang atong mga mata, atong mga dagway, puti na kaayo, ang atong mga suot, opa kaayo, mga K-pop, ang style ba? Mga oversized kaayo niya. Ay nga naman, naka-influence sa atuwa ang mga Korean. Ang pinaka-influencer karon sa mga batan-on kining Korean gyud, mga K-pop. Tanang mingon K-pop, mga Korean pop na sila kabantay mo sa mga batan-on karon mo nila style nila. Ang ilang katahon, mahiwagang salamin. Kailan ba niya aaminin? Di ba? Mo na itong siging gikanta, atong mga kuan nga numan, na-influence ta sa mga ginatanaw na to. Atong behavior, posibleng atong behavior, karaw kay kakaron, maldito ka tungod na sa social media, kung ano ang pinapanood mo, di ba? Sige kag drama karon nga naman, sige ka tanaw og pusong say mga salidaron sa kuan, kidi naman ko titanaw god, mga salida sa gabi karon. Inkantadya, di ba? Mara ka mga magic na ka dito, magasang-sangre na ka kay ngano man, magsina kag pusil-pusil mo na kag si Cardo nga di mamatay ngano man, naka-influence nimo ang insa imong ginakita. Lifestyle nato, sino ang kinakasama natin? Sino ang nasa paligid? Ang paligid nato kay kana mangkuno, ang paligid sila kay palibot man. Kami sa Sibilya diri nagsukad nga nagpuyo mi diri ang tanan na makita gasigig tanom. Nay mga garden, nay mga tanom. That is why na-influence pud mi nga mag-garden. Ngano man, kinsa imong siging makit-an, unsa imong siging mapalibot sa imong maing ana pug ka.
Kung ang imong kauban kanunay tapuan, matapuan pug ka. Kung imong kapuri mo uban marites, mamarites pug ka. Di ba kabantay mo na? Kung karaw imong kauban kanunay makaraw pug ka. Maingana kung ingbaw gunon ang imong siging kauban, maingana pug ka mo na malipog ka nga lalaki man ko pero nasud ako sa babae akong pagbati pero nasud ko sa lalaki nga lawas. Ngano man, na-influence ka kinsa imong siging kauban sa una, imbes kay lalaki ka, ang mong duwa kay barbidal man mo nang usay ka, wa pindot lagi mo imong babae. Ngano man ang kapuri nimo kauban, babae. Kung babae pug ka, kapuri mo kauban lalaki, may ngana pug ka. Mo ni naka-influence na man na magbantay ta kinsa atong siging kauban. Amen. Nasa putapad kasi imong siging kauban. Sa atong mindset, ramingon mindset, unsa atong ginadesisyon sa kinabuhi pangunahon nato nagdepende na sa ano ang pinapanood natin, o ano ang pinapakinggan natin. Nay mga batan-on nga mahimo siyang siman nganuman kay mo may gisulti silingan. Nay uban nga mahimong negosyante, ang mindset nila positive kanunay nganuman, ang ginapaminaw nila puro positive nga mga mindset, pero ang siging kadunggan nimo sa imong classmate, sige drama, sige kimot, ang imong mindset negative pud kaayo. Amen. Tanamingon influence. Tanan nga tong pangandoy sa kinabuhi. Unsay pangandoy nimo doy? Gusto kong maging seaman. Ngano man ang silingan seaman man pod. Dibantay mo na. Na-influencehan ka ba? Pulis ka. Ang bata, unsay gusto nimo kada ko doy? Pulis ko pa. Ngano man pulis man akong papa o akong mga igsuon. So nagdepende na gid na sa atong maka-influence sa palibot nato. So meron kang love life sa buhay mo. Sanay kasanay na love life diha miyog. Amen. Dili ka ba? Dili ko na si nanay. Nales niya ay wala di akong bana. Mapakpak ang tanan nga naay uyab. Naay asawa ni banay na uyab, bupakpak. Wa lagi. Bupak ako ni po day. Okay ra gyapon na kay naaman ang Ginoo. Ato papakan si Lord be. Ana kay love life gyapon kay na si Lord. Sa anguban, maguyab-uyab silang anuman na influensyahan sa classmate. Ninduta man nila na molding hands nimo oy, nimo I love you nimo. Ustoy kuno kog uyab-uyab wa bitoy mawa. No, nga na man na tungod kay na-influensyahan ta sa ato nga classmate or sa mga samot nining babae. Kining babae ang hilig kay sa babae kining sige tan og love stories. Kining lalaki kay action maning sa laki gyud kanang mga sumbagay, karate, mapanandupo pinana dito ba. Mga pusil-pusil. Mo na ganahan sa lalaki pero mga babae ganahan ninyo kay mga love stories. So possible na kay love life karon nang minyo kang anuman posible nga naka-influence nimo kay ang ubang mga tao. So pwede pod ka nang pag gumawa ka ng kasalanan, magtagalog ko gamaya para makakuan si ma'am. Ang naka-influence nato pwedeng drugs, alcohol or desire sa atong kuan or posible ang yawa igso nagsulti sa imo. Joy naka-influence nimo magbuhat kag sala. Labi na sa atong pagpangalagad sa Ginoo sa imong spiritual life, nahimo kang godly, nahimo kang Diosnon nganuman ang sige nimong kauban mga Diosnon man. Diba? Sa una diri sa Sibilya, gani kamoy ming sulti dili mo tigsimba. Pero sige na mo Bible studyan, sige mong walihan, mo nang na-influensyahan na pud mo. That is why nagkadaghan ta diri karon sa grace sa Ginoo naman na influensyahan ta nga mo simba ta ba. Nganuman nabag-o lagi ka karon sa unat suki kang mamalikas, gusto ka mutagay, bugoy kay ka pero karon nabag-o ka. Unsay naingana ka? So mo nang ikaw naka-influence ka nga simba ta kay gusto nimong ikaw pod gusto ka mabag-o, ang simba ta nganuman ang mga pulong sa Ginoo maka-influence sa atong mga kinabuhi. Amen. Mo na akong pag-ampo gyud nga kitang tanan nga sigig simba diri hinahinay tang bag-ohon sa Ginoo. Nganuman na-influensyahan naman pud ka sa una kusog mamalikas imong kauban karon kay dili naman ikaw na pud yaw. Oy, sama to. Nay mo badlong nimo, di ba? Magsumbagay ang kamo sa imong classmate, ayo kay Kristiyana ka, nay mo influence nimo sa grace sa Ginoo. Amen. Atong pagpakan si Lord sa mga usa. So mo tay meaning sa influence tanan imong giunahuna, desisyon sa kinabuhi ginabuhat na agyo naka-influence sa imong kinabuhi. Sa niagi nga mga panahon igsuon sa among pagtuon na ay duha ka butang nga naka-influence sa tao. Tanang mingon influence. So mo ni two major problems sa simbahan unsa man ning gitawag og legalism. Tanang mingon legalism. Sa una man gud sa simbahan nagtudlo sila og false teaching about salvation. Tanang mingon salvation. Ang pagtudlo sa simbahan sa una, bisan pa man karon nagtudlo sila nga ang makaluwas nato pinaagis maayong binuhatan.
mo imo ning buhaton nga mga sakramento, magbinuotan ka, mosimba kasi kag pangadjay para lang mudung ka sa simbahan. Mo nay duha ka problema nga gitudlo sa simbahan sa una hangtod karon nga naka-influence sa mga tao. Mo ni sad to say sa atong simbahan, daghan kay mga tao nga mosimba nga anuman para malangit sila. Ano mosimba man ka para malangit ko? Anong mga G man ka para malangit kung anong nagbayad bang ka og ingani sa dadyo nganong nagingani man ka naman para malangit. Pero ang gitudlo sa simbahan, mutuo lang ka ni Kristo malangit na ka. Ang imong maayong binuhatan resulta na sa imong paghigugma o relasyon sa Ginoo. Amen. Na ang ikaduhang problema sa simbahan sa una hangtod karon kining gitawag og Gnosticism. Tanang mingon Gnosticism. Mo na say pagtudlo og false knowledge. Tamingon false knowledge. Sayop nga kaalam. Ngano man paminaw kay ang gitudlo nila sa una manggod ang lawas ug kalag lahi. So kay lahi man ang lawas ug kalag bisag nahiusa sa usa ka tawo, lakod pagkasulti kining lawas pwede kang magbuhat og pagpakasala. Nya kay kining kalag lahi man siya, mumuni mudong sa langit, okay ra kuno nga magbuhat kag sala sa imong lawas, ngano man ang kining lawas madugta man, ang kining kalag mudong man sa langit. So mo na yung sayop nga gitudlo sa mga tao, it's okay to sin because the body and soul is different. Tinuod ba ka nangingana? Ngang lawas ug kalag dili siya pareha? Sayop igsuon kay ang gitudlo sa Biblia unsay gibuhat nimo sa imong lawas, makaapekto gyud na sa imong kalag. Kung nagpakasala ka sa imong lawas, for sure ang imong kalag dili mudong sa langit, mudong gid sa impierno. Mao nay duha ka sayop nga gitudlo sa mga tao. So that is why ni mga tao nga dili gid sila maminyo. Kay ilang una-una pag maminyo sila, makasala daw sila. Pag dili sila maminyo, makalikay sila sa pagpakasala. Makafocus daw sila sa Ginoo. But ang giingon sa Genesis, ang usa ka lalaki makatagbo sa usa ka babayi and they will become one flesh. Tamingon one flesh. Ang kalipay sa Ginoo nga ikaw ug ako makakita kag partner sa kinabuhi. Dili siya garantiya gyud nga pag di ka maminyo, di ka kasala. Sayop nang ingana nga gitudlo nila nga kung di ka maminyo, makapokus ka sa Ginoo, dili gid na tinuod. Ngano man gidesign sa Ginoo nga ikaw ug ako maminyo. Lingat ang mutapad be. Ug angayan ba gyud? Nga? Angayan ti bahala og ning lakaw or nawala na angayan kinaminyo man. Sayang ang imong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa imo nga magmalipayon ka sa imong banak asawa, pero naglikay ka ngano man di ka gustong makasala kay makapokus sa Ginoo. That is why dagan kaayong na impierno ngano man. Wala sila naminyo pero sige sila tinguwa sa ubang tao. Nagbuhat sila pagpakasala sa sekreto mga igsoon. Gidesign sa Ginoo ang kaminyon manggod lisod siya og daghang problema pero gidesign gid sa Ginoo kung makasabot lang ka unsay mga batasan sa lalaki ug sa babaye. Di ko magisgot anak kay madugay naman ta. Matag kog duha na lang. Okay ra gid no, tag duha. Ang ganahan kay sa lalaki sa mga bana, ang ganahan kay sa mga bana attractive wife. Dapat ang asawa humot, sige kanunay. Dapat magpariban ka, bahalag minyo na ka. Dapat humot ka kanon, sige kaligo ka naman. Ganahan ka sa lalaki ka na ilang asawa, gwapa kanunay. Muna makapalipay o makapadasig nila. Muna ba ito na sige sila glingi sa uban kay aslom na magkagumot. Yagit na kakaayo, di ba? Muna magzumba bito ng uban kay para lang masiksig. Hapon sila man, mangita kagalain, tara. Nga naman, muna ganahan sa lalaki, ikaduha, sa bato ilain, ayaw na kay, kuan man kayo itong isa. Ang ganahan sa lalaki, ganahan silang i-praise o i-encourage. Mao ba nang sige gilakaw itong mga bana kay sige kag pangasaba. Ay samok ulakaw ko. Mo nang tagaiw panahon yung mga bana nga gwapuha jud kakaayo. Oy mamalipay kayo na. Uy butan jud mo kang balik ka ba bahala sige kag kahubog. Hallelujah. Gabantay ka na masige na sa pundo sa balay ngano man ganahan man sa kauban yang asawa nga dili sige pangasaba. Amen. Sa babae na punta, ang ganan sa mga babae, matuli, 5 man to kabuok. Sa iganahan mo. Ang ganan sa babae, love and affection. Ang babae, ganan na sila, sige gakson, sige kisan, I love you.
Dapat 100 times ka mo I love you niya, sige mo siyang gakson, kumustaon, imong holding hands. Mo ni ganahan gid kay nila. Ha? Ganahan mo ko na babae og touch. Nga nanon buhok. Nga sige, di man muhikap mo nang lain na hikapon. Manok na nananaw, masilos na ang asawa, man ang manok. Kaya ng manok. Nuta din ako nga mo kay sige kuan ako ba? Mo na ganahan sa mga babae. Sa puti kaduha, kitsa kaning family oriented, duha na lang to. Ang mga babae ganahan na sila sige uli ginang bana. Kani mga bana ganahan mo sig hobby, magsige basketball, lingaw-lingaw, pero ganahan sa babae gyud ang bana naa kanunay sa asawa. Kanang unahon ang family first. Muna ganahan sa babae, unahon ang family first. So nakasabot ang tanan, gi-design sa Ginoo nga maminyo gid ka. Je, naalagi na je. Pero naman po'y gasa ang tao nga gitawag sa silibasi. Kaning silibasi, gasa na sa tao nga di gid siya maminyo. Satisfied na siya nga dili gid siya maminyo. Kanang may mga kanang problema sa pangunahuna, nga na, mo nay kanang gitagaan sa Ginoo gasa nga di gid sila maminyo. Diba si mong anak nay? Kasal ang tapadong pero nausab ang unahuna. Ngano man gasa man agikan sa Ginoo. So balik ta igsoon. Okay ba bang tanan? Nasa tapad bing focus sa atong ibasa ganina mga igsoon, kining sa pagpadayon sa tong story sa Sodoma ug Gomorrah, di ba nakagawa sila sa silot, no? Unya kani silot og iyang duha ka anak. Pila ka anak? Duha ka babae nga anak. So ang dalawang anak ni Lot nga babae, ingon ang Bible, nagsabot sila nga makigsek sila sa ilang papa. Basic nga pangutana, sakto ba nga sa may bata dire nga kanang imong anak nga babae makigsek sa imong papa, sakto ba sa dili? Dili. So ani pa lang daan nga ilang desisyon, sayop na daan nga naman ingon sila nga sister, wala na may lalaki sa kalibutan. Di ko mutuo nga naman daghan king lalaki sa kalibutan aning tayma. Atong hubgon atong papa. Paim nga nang tuog kuan, tanduway light, kintahay lang gud ba? Hubgon na to ni para makighilawas taniya aron naatay anak. Sa inyong unahuna, unsay naka-influence nila? Asa sila gapuyo before ni netabo? Sa Sodoma ug Gomorrah. Atong gisgot pag niagi nga Domingo, ang Sodoma ug Gomorrah mga daotang tao. Makighilawas sila sa ilang anak, makighilawas sila sa ilang papa, ang anak sa iyang papa o ang babae nga tos babae, lalaki nga tos lalaki, gani ang lalaki o babae makigsek sa mga animals. Kuyawan ni mga tawhana, no? Kita nakalalaki nga nagibirahan tong kabaw to. Mo ni batasan sa Sodoma o Gomorrah. That is why ang duha ka anak ni Lot, ang idea nila nakigsek sa silang papanganuman na influence sila sa ilang gipuy-an kaniadto nganuman kinsa ang kauban nimo kanunay unsa ganito unsay na sa palibot nimo unsay ginatan-aw nimo kanunay maka-influence jud na nimo sigtan-aw og porn naglingi sa babae lamia man siya nganuman na influensyahan sa igsoon. Amen. Mo na magbantay ta unsa atong ginatan-aw kanunay unsa atong ginabuhat nganuman kinsa atong kauban ngano sama sa anak ni Lot. Hugaw kay ilang unahuna, gihubog pag nila nga naman na influence sila sa ilang gipuy-an. Mo ba ito nang gituyo sa Ginoo nga masilutan ang Sodoma o Gomorrah para makagawa sila sa naka-influence nila. Mao bito nang na Christian ka nga naman gipagawas ka sa Ginoo gikan sa kasalanan kay dili sa gustong ma-influensyahan pa kana. Manang salamat sa Ginoo kay tigsimba nakakaron. Ang imong kauban na mga Diyos nun nga tao naman, gusto ni Lord nga di ka masilutan sa impyerno kay gihigugma kaniya. Atong papakan si Lord, eh. Abi magud nato og kung tangtangon sa Ginoo ang gusto nato, kita love ni Lord sayop. Kay kung love ka sa usa ka ginikanan og sa Ginoo, kwaon gyud niya ang buta nga makadaot nimo kay para di ka madaot og samot. Mabito ng mga adik, gipriso, nga naman di gusto nga magpadaing adik. Kana mga hubog, madisgrasya, nga naman para makatilaw o
silot aron makarealize nga pag mahubog siya kunay ma-discuss sa kanunay. Amen. Mo na gusto ni Lord sa itong mga kinabuhi igsoon. Kadua, ingon ang Bible sa itong gibasa ganina, ang nakakatandang kapatid ang nagsabi sa bunso na gawin ang pinaplano. Kabantay mo, ang maguwang kapunay ang nagsugo sa mangod. Ingon ang line verse nga kanang, uy, day, wala may lalaki sa kalibutan atong hubon atong papa. Ingon ang maguwang pag human na niya sex sa iyong papa, mingon na pud siya sa iyong mangod. Human na ko. Ato na po siyang hubgon, niya, ikaw na pud. Okay ba? Nga na siya. So, atong ma-realize ba mga igsoon nga magbantay tatanang mga maguwang maingon og amin. Tanang mga tiguwang, mga idaran. Ay man sakit kina tiguwang nga pulong. Tanang mga idaran, mga 40, 40 din ang idaran. 60 or 50 nay. Kana mga pulong idaran sa may pila may 60. Tanang 60 mo pakpak. 60 na si ate. Okay. So kita nga mga maguwang, tanang maguwang mo pakpak. Lagra way maguwang di dire. Kung namoy manghod maguwang mo, no kana. Magbantay tang anuman. Kasagaran na bang makatunan sa bata nagikan sa mga maguwang ug tiguwang niya. Maabitan na mga bata bisag watod luig mamalikas. Way mama nga mingon, yawa. Way bata nga moingon na. Iste, way mga na jud, ngano man. Pero bisag wala gitudlo, pero sige kadunggan, maawat gid sa bata kamo na influence. Kung ang banag asawa sige away, nagkadako pud niya magsigsubagay po na eskwelahan nga naman. Moy may makita niya kanunay magsigig sagit ang balay, ang bata mo dako magsigig sagit nga naman naka-influence niya. Mo nang hinaot kitang mga maguwang ay tudluig sayop na nga tong mga manghod. Namin nakita na atong namalit ni Marlo sa una og atong aning sentro sa Sibilia. Nay bata nga nakita na mo nga, "Uy, ni chicks. Kanang kuan siya ba? Down syndrome, mongoloid ba? Nay chicks, paglingin na mo. Mabili na mo sa bayan na adri de, paglingin na mo balik, ingon na siya nga, "Nami kayo uy." Ay lalak. Nga na tong kuaning nagkastorya ni Gio, kailan ditong ni Sir Gio di ay gitudluan man sa kapunay kuno siya mga igagaw, mga silingan o binuang mo nang naingadto siya. So nakasabot ang tanan, kita nga mga samot tag nangalagad kasi Ginoo ayaw gid kaon tudlo itong mga anak ug mga binuang. Mga binastos, mga tudluin ninyo mga pagtan-aw ug mga malaway nga mga butang. Kita ang paninglan sa Ginoo ana. Mo na kita Christian man ta, tudluan nato nga mga lagad sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, kung nay magpakasala, badlungon nato. Di kita'y mag-una bitaw mo na kung bisan pagdit na to sila tudluan, unsa atong ginabuhat ma-influensyahan jud na sila. Kinsa mang sala nato ra pod. Amen. Kay kita may gipialan sa Ginoo sa ila. Sunod. Kabantay mo igsoon sa time nga before sila nag-sex ilang papa unsa may ilang giinom? Bino, tanamingon bino. Si Lot pumatol dahil na influence sa alak. Ang bino nila sa una dili parehas bino na to karon nga kasarang shot malipong naka lakas tama no. Hintay ka ng red horse beer lakas ang tama sa pag-unsa nga color nga red horse, black horse, tanduway, long neck tanan gyud kana nga bino karon dili na parehas bino nila sa una. Gani pag imong kapunay ning wine or grapes mahubog gyud ka. Ha pabang tanan? Pero ang point igsoon tanawa ning verse 33 o verse 35 atong basahon ha. Sa verse 33, niadtong gabiuna gidalitan or gipainom nila siyag bino ang papa nilang tong duha ka babayi o kunya nakighilawas kaniya ang magulang niyang anak. Tanawa ning last nga word apan wala siya masayod niini kay hubog man siya kaayo. Wala daw siya naka-realize nga sayop yang gibuhat kay nahubog naman siya. Sa verse 35 atong basahon og lain na pong verse. Busa ni adtong gabiuna gihubog nila siya og nakighilawas kaniya ang manghod na anak apan wala gihapon siya masayod niini tungod sa iyang kahubog. Ingani ang nahitabo. Wa ka realize si Lot nga ang plano sa iyang mga anak daotan na di ay anak, mag-inom man ta? Victory party, good pa, kay nakagawas beta sa atong Sodoma, Gomora. Salamat sa Ginoo kay wata silutin niya. Mag-victory party ta.
Sige, sakto yung plano ba? Nahubog naman si Lot. Asyang unlan. Utog na ko. So nagpagatog niya, gisodit so ni sa maguwang. Pagsud sa akong maguwang, gibuwat sa papa ang ilang gibuwat nga dili maayo, wa siya nakarealize sa kinsa tong yang nakigsex sa iya nga naman nahubog naman siya. Na-influensyahan sa bino. Mo nang sayop ginang nagtudlo na sa kalidor ang simbahan nga nagtudlo siya nga pwede tang mag-inom kay si Jesus nagpainom pod sa kasal sa Kana. Unom katadyaw kuno tong ilang giinom. Nabaday Ginoo nga nahigugma sa iyang anak nga magtudlo sa iyang anak nga moinom magubog-ubog kunya daotan ang resulta ni anak wala no. Dani kasagaran nga disgrasya sa atong Pilipinas lagi tungod kay nakainom. Ang tanang nagsinugdan sa away, nakainom. Sinugdan sa mga disgrasya, nakainom sa mga sakit tungod kay nasigig inom na hubog. Wala gitaw nga na disgrasya kay gawas ko nakatog. Pero ang punto igsoon nga kining bino maghatag gininimog daotan nga pangunahuna. Kung ikaw nakainom pa karon or maginom ka usahay, salamat sa Ginoo kung usahay nakatiginom. Pero gidasig ka nako ayaw jud paharian ning pagubog-ubog kay dili ra lawas ang madaot nimo kung dili maka-impierno pag siya. Maghatag nimo siya daotan nga influence sa imong kinabuhi. Amen. Daghan kayo nga inahan nga dili pa insaktong pagkuan nga numan nag-inom man sila gikan. Kabantay mo ana mga batan-on, daghan gyud na desisyon nga tong nahimo kay na-influensyahan kas bino. Kay pag mainom kag bino dili na normal ang imong unahuna. Na-influensyahan ka sa drugs, na-influensyahan ka sa kaulag nimo, di na sakto imong unahuna. Mo na mga batan-on magbantay gid ta. Ha? Si pastor nahigugman ninyo kay gikan pug ana. Daghan kong mga desisyon sa una tungod kay sige kog inom, sige kog hubog-hubog. Pero salamat sa Ginoo kay na Christian ko. Amen. Mo nang ikaw na Christian ka, salamat sa Ginoo. Wa man ka kuhaig kalipay sa Ginoo, gikuha gani niya ang kalipay nimo nga makadaot sa imo kay gigugma ka sa Dios. Amen. Pwede man ka mo inom maglipay-lipay ka nga para kanang magong inom pampawas problema pero mata nimo hangover ka. Problema na pug daghan-daghang problema ang masinati ni mo igsoon pag magpalabig gid kana. Amen. Kasi magtapad bing ayaw na lagi inom. Og bino kay basi dila pa inom og tubig. Ako'y saypan ani. Karon balik ta igsoon. Nagkaroon sila ng anak pero ang naging anak nila naging kaaway nila sa future. Kabantay mo ang ilang mga anak gitawag siya si Moabites o kaning Ammonites. Kaning Ammonites o Moabites, anak ni nilang duha nga nahimong kontra nila. Tanawa ang resulta igsoon. Tanan gyud nga bad influence will make you make bad choices. Tanang mga daotang mga amigo, daotang mga pananawon, magresulta nimo og bad choices. Sayop nga desisyon that will lead to bad action. Sayop nga binuhatan that could lead to destruction. Ayo na pabangtanan. Kinsa imong ginakauban karon makaapekto nas imong umaabot. Amen. Magbantay kita kay tanan nga bad influence imong kinabuhi, kadautan gid ang padulngan ni ana. Mao na mga batan-on kung naa magani kay gustong mauyab, mas tindot ning Kristohanon. Matingon ni Ma'am Priscilla nga maldita kuno siya. Pero salamat kay na Christian niyang bana kay kun dili pa gubot ang kinabuhi. Makasala man gihapon, mag-away man gihapon, pero na kay Kristos kinabuhi, ang inyo ang goal is mag-uli para sa kalipay sa Ginoo. Amen? Kaya kung imong bana, mga babae, imong bana sa puhon, dili Christian, magsige ubog-ubog, sige sugal, ikaw isimba ka na, han, mo simba na ta, di ko, kay magsugal ko, simba may pag simbahon na mo itong mga manok, oy, si anak, gisimba na, oy! Buwangan, magsimba tong manok, isisang kamot. Mana. Di ba, lisod tayo, nag-uli ninyo, mag-away pa mong duha. Nganong walay bahaw, nganong walay nilungag. Sige, simba-simba mo, napagpo, nadato ka na yung simbahan ni pastor. O siya kasabot nga ang pagsimba, igsoon, maayong influensya sa kinabuhi. Munang hinaot sa mga batan-on, nga planong magminiyo, pili agin ng Kristohanon, kanang naadyo'y tinuod nga relasyon sa Ginoo.
Pra ni Kyle Tarisik ba? Yay. Bugoy pa na. Bugoy man si pananaw niya no. Takay ba pastor na mata. Takay ba ikaning pastor gatindog nga tubangan. Bugoy ba kay ni. Kinabugoy kaila pa mo na ko bugoy. Kang asawa kaila mo yun ako ni. Pero salamat sa Ginoo kay gamit niya. Amen. No? Kyle J. Ha? Ngisi si Kyle. Sige lang. Sige. Dayon naghapon na. Basta kay Christian. Amen. Ang plano mo nga magkuha na pat Christian jud. Nga naman ang anak ni Lot nahimong dautan ang unahunag desisyon nga naman naka-influence sa ila ang ilang gipuy-an. Wako gaingon nga mamalhin mo balay. Mamalhin tag balay kidautan kin atong pamilya anak. Atong diyaan tong papa kay balahubog kayo. Asa na mas tidurina? Na Miss Maynila dro. Kaingon si pastor biyaan ang mga daotang mga tao sa kinabuhi daotan katong dungoy mamiya ta diri. Wako nagingon ana ha. Si pastor lagi mimbiya lagi sa bilarag nga na pastor mangko. Depende sa sitwasyon. Ibasig mamiya mong tanan aning dungoy asa naman mga tao diri ha? Sinang pura na wa naman. Biyaan ang sala, dili ang mga minahal sa kinabuhi. Amen. Rupapakan si Lord be. Ato ning sabton karon nagpadayon nato. So nay mga negative influence atong kinabuhi na koy duha ka punto nga naka-influence ato. Ang mga Israelita, tanang maingon Israelita. So ang mga Israelita naulipon sila for 430 years sa Egypt. Karon ang lahat ng naging kasanayan nila, pagkaon, lifestyle, pagtanan nga ilang gikuan, naanad sila mo nang pagpagawas nila sa Egypt. Gimingaw sila sa Egypt nga binuhatan. Nalibog ang Ginoo kay ingon sila nga Moises, please tabangi mi nga makagawas mi sa Egypt. Sa time nga nakagawas na sila sa Egypt, nagbagot-bot sila, Moises, lamay patong sa Egypt kay naay sibuyas, naay ahos, lamig pagkaon dito, mga baboy, naay isda. Pero dire sige mi kaon og mana. Sige mi kaon og our daily bread. Malunggay pandesal, init pa, tag-cheese lang buok, nay with cheese. Kung ano kapunin nilang gikaon, tagaan silang baboy sa Ginoo. Sige silang bagot-bot Moses, walay tubig. May pa sa Egypt, kay lami ang lubganan, asa may lubong nimo aning diserto. Sige silang una-huna sa gipuy-an nila sa Egypt, nga naman, naulipon sila for 430 years. Nag-search ko ba, kung nganong ganahan doon ang mga tao, mubalik sa Egypt. Nga naman, ang binuhatan sa Egypt, nagsimba sila Diyos-Diyos. Tanamingon Diyos-Diyos. Pag musimba ka sa ilang Diyos-Diyos, igsoon, tanan nga gusto sa imong lawas, ilang ihatag. Kaya ang Diyos-Diyos sa Egypt mo offer man og sex, pleasure. Manaog na kay Diyos nimo ang Diyos sa Israel, ang imo lang hilabtan, ang imong asawa lang. Pero ang Diyos sa Egypt, tanan nga babae nga mamakit-an, tanang lalaki nga mamakit-an, tanang animals imo makit-an nga gibgan imo imong hilabtan. Karawa no? Mo nang ilang una-huna mas lami itong Diyos sa Egypt ngano man tanan nga gusto sa mong lawas ihatag niya pero kaning atong Diyos nga nasa langit di niya ihatag ang tanan. KG. Mo nang ganahan sila nakasabot na mo sa point, mo nang ganahan sila mo balik sa Egypt. Kuyawan no tanan sekuridad sa kinabuhi pamuyo, libre tanan. Grabe no, tanan nga pagkaon sa Egypt, libre. Tanan maingon libre. Pero sa time nga gipagawas na sa Ginoo sa kamingawan, walay libre nga pagkaon. Gabagot-bot sila lami kay mga pagkaon. Mao bitaw nang ganahan silang mobalik. Paminaw kayo. Sa time nga dili pa ka Christian, daghan kay kang sala nga ginabuhat nga libre no. Way magbuot nimo. Sakto ba ko? Kung sigarilyo ka, matanaog kag porn, mamayi ka, manglaki ka, manghayop ka, mamayot, sa mana, tanan, imong gusto, nga naman, why nagbuot nimo. Sa time nga na-Christian ka, di ba si Pastor sige nag-ingon, bawal ni, adi ko ganani simbahan na kanang bawal. Sa time ito nga, bago ko na-Christian ako, amigo nga si Daniel. Nga si Daniel, ga-prayer, may bagahilak siya nga, Lord, gatuto ng sipon, nganong gibago mong gani mo, Lord. Kamahay siya, nganong nabago siya, nga naman, gabuwag minirijin, Lord. At yung pagkasulti, gamahay siya, na-Christian ka siya, kay tanan nga gusto niya, gibawal sa Ginoo. Mo na problema sa mga Israelita o katong anak ni Lot, nga naman.
Tungod kay dugay sila kaayong naka-adapt sila, na-influence sila sa Egypt mo nang ganahan kay sila mabuhat og sala. Sultihan mo nako ha, ayaw gid mo paglipay sa pabuhat og sala kay maka-impierno gid na. Karon palang daan prangkahan na mo nako maka-impierno na. Ayaw gid mo paingon nga sakto ang giingon ni Pastor Galangoy na katong impierno. Wa nay chance gyud. Wa nay pangadji nga ipangadji pa nimo para malangit ka ngano man. Sa time nga mamatay ang tao mo na nay last niyang chance. Mo nang samtang buhi ka gibuhi ka sa Ginoo, salamat sa Ginoo kay chance na nimo nga mahimo kang mutalikod sa sala mga lagad sa Dios. That is why na usa ka writer nagingon, it takes one night for the Israelites to go out from Egypt. Usa lang kagabi pila kagabi para mogawas sila sa Egypt? Usa lang kagabi Pero it took 500 years to get the Egypt mentality from the Israelites. Usa lang sila kagabi nakagawa sa Egypt, pero ang ilang unahuna nga negatibo minglabay pag 500 ka years usa sila nabag-o. Nganuman 430 ka tuig silang naulipon sa Egypt. Lisod igsuon pag sige kag puyo sa negatibo, sige kag kauban sa negatibo, sige kag kauban sa mga pagpakasala, sige kag tan-aw mga daotang mga tanaawon sa cellphone nimo, kay lisod kayo ng buhian. Pero walay imposible sa Ginoo. Amen. Sa time nga naa kay Jesus sa kinabuhi, tanan posible niya. Na may uban nga dugay nimong mabuhian, pero na uban nga dali, pero salamat sa Ginoo kay mabuhian nimo na sa tabang sa Ginoo. Atong pakpakan si Lord be. Hallelujah. Kaya problema sa mga relihiyon karon, aminaw, ang problema sa mga relihiyon karon, dili sila mubiya silang relihiyon nganuman walay bawal nila. Unya, daghan kaayong i-offer silang relihiyon nga gusto nilang buhaton, mabuhat kayod nila. Dahil mga leaders sa simbahan moingon nga ayaw mo basag Bible, kami rin mo basa. Pag dili gani mo pabasahon sa inyong leader sa Bible ninyo, naa sila gitaguan. Gani kahibaw na sila nga sayop ilang gibuhat, pero dili sila mobiya nga naman ganahan sila kaayo silang gibuhat. Bahala na lang maglangoy sila sa impierno basta kay nag-enjoy sila karon sa ilang gibuhat igsuon. Magbantay ta igsuon nga naman ingon si Jesus, walay makasulod sa langit kung dili na biyaan tanan nga sala nga iyang gigunitan karon. Mas lisod pagani kuno pagsulod sa dagom, tanamingon dagom. Lisod kuno kayong ang tiki musod sa buho sa dagom. Makasud ba ang tiki sa buho sa dagom? Dili. Pero mas lisod pa kuno sa dato sa mga tawo nga nagunit sa sala, makasulod sa gingharian sa langit mga igsuon mo nang biya na gid sa sala. Amen. Kitagaan kag chance sa Ginoo sa kada adlaw nga dili sala ang maka-influence sa imo. Na si mutapad be nga biya na lagi. Ikaduha, igsoon ang mga Israelita, sa unang panahon, wala pay hari ang Israelita. Nakasabot, karon ang mga Israelita, naibog sila nga, minduta man nila, laing nasod ka na sila mga hari. Lord, mo'y aga ng Samuel, tagay pa may hari, be, nga, magkanang maggiya po namo ba? So, natin pagkasulti, gaawat-awat sila sa uban, kabantay mo sa atong kinabuhi, gusto tang mubuhat og usa ka butang ano man naibog ta sa uban, na influensyahan ta sa uban. Amen. Mga gusto ng tao na meron din sa iba. Mga ibugan man gud ta kay ba man ang pulong nga maibugan. Dalitang maibog. Kung uban ay uyab, Lord, gusto ko makauyab, Lord. Ay ko uyab, Lord be. Ang uban pod mayaman sila, gusto po kong madato, Lord. Gusto ko tanan, di ba? Tanan nimong gusto, usahay sa imong nakita, naibgan nimo mga igsuon, pamumuhay. Gusto ko makaselfon, Lord. Magselfon po ko, Lord, be, bahalag mahal. Kay problema na to mga igsuon, nagpray ta sa Ginoo kay naa tay gusto, pero wa tay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Amen. Hapak kasi mo tapad mo katugo na gyud. Naa pa lagi ka? Gusto natin, ang tanong, gusto ba ng Diyos ito para sa atin? Kasama sa mga Israelita, sige sila ibog-ibog. Dagan, unsay makita nila sa uban, maawat pod sila. Pero sultian ka na ko igsuon, tanan gyud nga gusto nimo, dili gyud ihatag sa Ginoo kay dili man makaayo sa imo. Amen. Nasa mutapad be nga ayaw lagi pamugos. Una ingon ang 1 Corinthians 15:33 atong ablihan be.
Para di ka maghunahuna og lain. Atong bilang ang Biblia. 1 Corinthians 15 verse 33. Hapit ako man. 1 Corinthians 15 verse 33. Sa nakatuod na mingon og amen. Unang Korinto 15:33. First Corinthians 15:33. Say amen. Una na kadiha. Na. Wapa. Nadupay pa ko naguban. Na siya sa New Testament. 1 Corinthians 15 verse 33. Atong basahon sa nakaabot na. Ingon ang Bible, ayaw kamo patunto, ayaw kamo pailad, ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Baliko na to, ayaw kamo pailad, ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Lingias ako ni mutapad og maayo ba na siyang kauban or daotan? Maayo. Daotan. Maayo kay simba. Mo nang magbantay lagi ta kay kinsa atong siging kauban. Mino sa ni pastor, apit ako mahuman. Kinsa atong siging kauban, unsa atong siging gitan-aw, unsay nasa palibot nato, maingana pud ta. Mo na kung daotan imong kauban manotan kay naingon ang sayings nagingon, birds in the same feathers, sa ito, are the same birds. Sakto bitaw pod kay unsay lang sample tamsi ang nadiha, tamsi joy nasa sag, di ba? Napay usa ka saying, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Tug-ani ko Mark J kinsa imo siging kauban, kung ingana sila ingana pug ka. Mo nay pasabot ani nga saying, mo nang magbantay lagi ta kay kinsa atong ginakauban maingana pud ta. Gusto ba tang mahimong Dios nun? Amen. Gusto ba tang mahimong buutan? Amen. Kung gusto kang maingana kauban sa mga tao nga pareha nato ingani, duol kanunay sa Ginoo. Amen. Ay mo sig wala ko gaingon nga di na ka mo kauban sa mga kauban nimo, ko gaingon paningkamuti nga dili ka maparihas nila ba. Ikaw yung maka-influence nila, dili sila ang maka-influence nimo. Amen. That is why we must add. Di ba sa math naman ay sa ganito, addition, subtraction, multiplication, o division. Para sa maning addition, dungagan, unsa maning subtraction, kuhaan. Sa atong mga kinabuhi, pagunahuna sa kinsay imong tangtangon sa imong barkada nga maka-influence nimo nga dili ka mamaayo sa umabot. Kung kanay imong barkada kanunay adik, decide na ka nga ako ning biyaan kay basig ma-addict ko. Amen. Kung palahubog ni kauban mo usahay pero di na mo sigig uban nga naman maingana adug ka mga igsoon. Kaya sa una na-influence ko bisyo, na-influence ko tanaog porn nga naman ang kapunay na kong kauban ingadto pod sila. Pero salamat sa Ginoo kay naa siya plano nako ug nimo pod igsoon. Amen. Ato pakpakan si Lord be. Murag galoya nagimo kayo ba? Positive influence. So giti una, negative. Tangtanga ang tanang negative sa mong kinabuhi. Kung kanang cellphone nimo nakaingon nga nakasaka, mas maayo ayo sigig cellphone samot ikaw na maginusara. Kung may mga barkada nimo mingon nga, "Hoy tanaw ni ba kay nami kayo, chicks kayo." Ayaw na gyud. Ano man, Christian ako. Kaditso ba? Ina ko mutanawan na. Tagsa na lang. Kaditso. Salamat kay tagsa na lang. Nahinay ka baguhan ba? Shots sa brado. Di na ko minom og mga ingana kay akong inom na kay mga juice na. Mga extra juice. Mga kubra na lang. Ay mo palabing ingana. At least kay mulikay na ka ba? Ay mo marites nimo. Hoy marites. No kay sulti nimo ka ba ini kuan? Unsa man na daotan dili. Okay ra. Minaw ka. Daotan na dili. Di na ka maminaw lagi. Christian naman ko. Di na ko maminaw. Dunggan mo sing ano. May panilhig ba? Suway siligon. Ang silig gibutang na sa nabi to sa Facebook nga nay gidakop nga sa silingan ba. Ay way siligon giyagyag tong mga bulik. Nanilhig. So wanay kuan ba? Wanay siligon nanilhig. Nakigmarites. Pero salamat sa Ginoo kay imo nang minus-minusan. Amen.
Hallelujah. So karon positive influence sa Bible wala ko ilaing isulti kun dili si Jesus radyo tanamingon Jesus. Sa time nga miabot si Jesus sa kalibutan tanang mga kinabuhi sa tawo na bag-o. Si Pedro nga mananagat nahimong fishers of men. Si isa pa ilain si Zakeo nga kawatan kwarta ra giapa sa time nga nakalang Jesus na bag-o ang kinabuhi. Si Mary nga Magdalene, prostitute, sige, bisag kinsang lalaki ang nakasex niya, sa time nga nakailang Jesus, nabago ang kinabuhi. Isa pa ilain, si Mateo nga tax collector, kawatan po, nabago ang kinabuhi. Daghan ka igsoon nga nabago ang kinabuhi. Nga naman, tungod kay naa si Jesus sa ilang kinabuhi igsoon. Sultian mo nako dili ang simbahan nga new creation ang makabago nimo. Dili ang pagka-Dios no nimo kun dili si Jesus radyo, dili si pastor. Gitabang lang ko sa Ginoo nga instrumento para muwali ninyo pero dili jud ako makabag-o ninyo. Kay bisan ako makasasala po ko makasala ko mo nang pagnaa kay Jesus sa kinabuhi na kay relasyon sa Ginoo, sure igsuon nga mabag-o ang imong kinabuhi. Amen. Si Jesus sabi imong makabag-o sa imo dili ako. Ang mga naay kapansanan sa una mga bakol nakalakaw, ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakasulti. Padiday, ang mga bungol nakadungog. Katugon ang mga uban ba? Ang mga amang nakasulti tanan na bag-o ang kinabuhi, nagmalipayon ang bakol, naglukso-lukso sa kalipay, nagsimba sa Ginoo ang mga sanlahon, nagmalipayon mingako sa Ginoo naman. Salamat kay mingabot si Jesus ilang kinabuhi ang giyawaan, nawala ang yawa sa iya. Nabag-o ang kinabuhi, nasakto nagpanuot, di natigwal ganuman na ay Ginoo Jesus sa iyang kinabuhi igsoon. Ngunang need ta og Jesus sa kinabuhi. Kay ngunang Bible sa John chapter 8 verse 12, Jesus is the light sa atong kinabuhi. Kinsa tong musulod ni Jesus, di na maglakaw sa kanggit-ngit apan maglakaw na sa kahayag. Tanang mingon kahayag. Tanang mingon light. Unsa maning light? Kaning light igsoon naghatag ni kalipay, kinabuhi o katagbawan sa kinabuhi. Mao biton lang kabantay mo sa moon, tanang mingon moon. Kanang moon, bisa gagikan ang kahayag anak. Mga bright. Apa sabi? Sakto mo kay sa science ang moon dili sa mahimong muhayag kung wala ang sun. Kita mga igsoon kung wala tay Jesus sa kinabuhi, wala po tay tinuod nga kahayag. Ako, ngit-ngit na kong kinabuhi sa unang, ngit-ngit akong kinabuhi karon pero tungod ni Jesus nay kahayag, nanay kabaguhan ba, nanay kinabuhi, nanay kalipay, positibo nang una-huna nga naman si Jesus ang akong gialagaran. Siya ang naka-influence nako. Muna kung gusto kang mabagong imong anak, mga mama, iampo ka punay sa Ginoo, dala ka punay sa simbahan, pakirelasyon sa Ginoo mga igsoon nga naman si Lord ay makabago sa imo. Agisugo ni Lord sa Bible, ingon siya nga, you are the salt and light of the world. Tamingon salt, tamingon light. Kita ko na mga Christian, kita ang kahayag sa kalibutan. Unsa man ning kahayag? Kita dapat ang maka-influence. Naminaw sa, ayaw sa mong pagsipa-sipa diha. Mapito na nga, kung Christian na ka, naa ka sa trabahoan, ikaw dapat ang maka-influence sa imong amo, sa imong barkada. Dili ikaw ang mahimong influence sa ila. Makita dapat nila nga lahi ka ba, Christian ka ba, kung nakaskwelahan dapat di ka tigpangapi, dapat di ka maguna-una og pagkating, di ka maguna-una og sumbagay, kung dili ikaw ang mubadlong sa manay kagubot nga naman ikaw ang kahayag. Ikaw dapat ang makita ang dapat kita ang maka-influence sa ubang tao nga babag-o sila. Kita ang instrument nga makaila sila sa Ginoo, kita ang rason nga makahibaw sila sa ilang purpose sa kinabuhi. Ikaw dapat, linga si Mutapabi, ikaw dapat ang rason nga mabag-o sila. Dili si pastor ang imong suguon nga, pastor, walihi akong banabi, pastor, walihi akong anak, pastor, ayaw, dili si pastor ang Ginoo, ikaw ang gamiton sa Ginoo, igsoon, na kay Ginoo sa kinabuhi, wala. Ikaw ang gamiton, magmarites kasi mong mga puro-purok nga meeting, mga di, una sa ata. Nino? Kuyawan, mas na pura, oy, tabian man ni jamo kan pero di man imo kuag sa Ginoo karon kay Lord salamat Lord nga kining mga marites Lord dili ka magmarites ita anak ka dapat sa eskwelahan nimo ikaw na mo pray makampot na oy bahalag buwad atong sudan makampot na pastor naman ni siguan oy kaltalisik
Bugoy man jamo ni pastor, pastor, tor, muntag tor. Bala tagon kag tor kaysa tagon kag manyakis. Laina no, manyakis sa batong tawagan na mo sa una. Makita ko sa barkada nga tawagan na magmanyakis mulikay ko kay Kristiyan naman ko. Tawgon pagkakuani unya, uwaw kayo. Nauwaw na ko kay na Kristiyan naman ko. Tagon kag bugoy, malubog, di ba? Lain kita minawon sa muta Kristiyan na ka. Balag tagon kag tor. Tor, mura bag Avenger si Thor. Ampo ka sa imong trabahoan dapat ingon ka makampo sa ta. Ngana ba nga naman Christian naman ta. Natay kita ang kahayag, kita ang maka-influence nila. Amen. So dapat kung kita ang salt and light, dili kita ang matakda nila but sila ang matakda nato. Bahalag kita ray lahi. Basta kay makita nila nga naatay Jesus sa kinabuhi igsuon. Amen. Ayaw paggamit sa yawa para mas madautan ang kalibutan, but pagpagamit sa Ginoo aron i-influence ang ubang tao nga madala diha sa Ginoo. Ang plano gid sa Ginoo igsuon nga kining sibilya mahimong mga Kristohanon. Amen. Ay mga tao manggod nga maangkon silang naa sila Kristo sa kinabuhi pero mga awayon, kusog mo debatik, magdumot sa mga tao, kusog like tinanawan, pero kita dapat ang maka-influence nila nga mabag-o sila sa grace sa Ginoo. Amen. Last nga verse mahumantan. John 15 verse 5. Last na gini, wa na do ko idugang. John 15 verse 5. So mo na last nga verse mahumantay igsuon. Alas 11:05 ang oras. John 15 verse 5. Nana? Say amen kung nana. Ingon ang verse, ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga, ang magpabilin kanako, ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Hangad sa ni pastor, gisimbolo ni Lord nga si Jesus, siya ang punuan. Tanang mingon punuan. Kita ang sanga, tanang mingon sanga. Nagsugod makog tanom, nagpruning kog gabi o ganina. Kung pruningan nimo nang kuan na mubunga pa ba dili na. Samot nagputdo nimo ang tanang sanga gyud. Dili na makabunga. Samot na og ang punuan imong putton. Ang point mga igsoon kung kita gusto tang gamiton sa Ginoo sa iyang gingharian, dapat magpabilin ta sa Ginoo. Dapat maka-influence ta kanunay. So unsa may pamaagi pastor magpabilin ta sige batag simba, dili lang ingana sige batag apil Bible study dili lang. Dapat, sa hangad sa ni pastor, kada usa na to magbasa gyud og Bible. Di ko mag-check niyo, basa mong Bible, inyo na nang tulubagon sa Ginoo. Basta encourage mo nako, basa ka po ng Bible. Minaw ka po ng Christian nga mga music, minaw og wali, ampo sa Ginoo. Mo na ni pamaagi nga mabagpo ang imong kinabuhi. Kay dili lagi si pastor, kay dili man na kapunay magkita. Sa Domingo ra man ta mag-Bible study, di ba? Kamo sa inyong panimalay, kung na mo cellphone, pag-download mo mga wali, paminaw mo download mo mga music nga Christian, kaya dili mo takapunay mag-uban. Dili po ako makabag-o man ninyo, si Lord mang Gyud. Mo nang ikaw dapat na kay personal nga relasyon sa Ginoo. Mauwa mo butag jaga-jagaan, pastor na, hallelujah, praise the Lord na, di na magbasag Bible, mauwaw na. Pero akong pagampo nga kitang tanan, mahimo tang proud. Kabalag sugsugon ta, nagbiyahe na to padong dire. Tigsimba na nag-discount diha. Ay, grabe, pastor na. Bahala na lang, basta kay malipay ang Ginoo mga igsoon. Manong pag-ampo kitang tanan, dapat connected ta kanunay sa Ginoo. Ngano man, wa tay mahimo kung wala ang Dios tong kinabuhi. Amen? Wasa gaingon nga wa mo'y mahimo kung way pastor sa kinabuhi. Wala, oy. Ingon siya nga wala mo'y mahimo kung wala mo'y Dios sa kinabuhi. Ang kabag-uhan ninyo sa inyong unahuna, pamatasan o binuhatan, si Lord ragyod ang makabag-o nato igsoon. O akong pag-ampo nga gamiton tas Ginoo nga atong mga minahal sa kinabuhi, atong mga amigo barkada madala sa Ginoo mahimong mabag-o ang ilang kinabuhi. Akong yangyo ang music team, si Kyle J mo gitar o si Mark J. Mga J mo sila din, no? Talented yun ni mga J ba? Jan J, Gio na. Itaw. So, atong awiton na igsoon ning gipangga mo ako atong pasalamat.